Kendeng paborito ng buong mundo. Kendeng, kendeng, paborito ng lola ko. Kendeng, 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 lahat tayo. Hoy, day! Diri, na ako diri, ako chika nimo pa. Nimo diri, diri kayo nimo nga kwan sa nimo. Wa ako'y reto nimo. Sa ko. Ako yatag nimo ba kabalo ba kung dugay nakagapangita og uyab. Katarungan gyud ko ana, day, bala. Kabalo na ba kung di na ko gusto na ko, ha? Ay, kabalo na kay ko nimo sa mga taste, day. Ani oh, nya unsa man na? Di ba ako gusto walay talent, ha? Ay, daghan kay siyag talent, day. Gwapo pa Natay jud kay. motor. Kabalo na ko sa imong taste na jud siya motor. Motor ba yung pinaka-importante sa kuha? Kabalo na ko nimo, Kabalo na ko day. sayaw. Murag kabalo jud to Kanta. siya, day. Kabalo jud to siya, day. Sure ka? Oh, kabalo to siya, day. Tarong basa naman siya ron. Day, sa tawagan ako, day, hilak sa. Dong, asa naman ka, dong? Naana siya dinhi ah. Pagdala og motor ha, kay nawong kay nig motor. Dapat ka nang nindot nga motor ha, kay dapat pasal jud sa iya ha. O sige, basta pagdali ha, istorya-istoryahon sa nako ni siya. Pagdali jud kay para di ka mabadchat ani. Sa naman, day? Moadto na to siya ron diri, day. Nahapit na to siya. Karon na dayon? Oh, karon dayon, padulong na to siya. Sure ba? Lagi, day. Mabuto na lang nato, day. Sige, day. Isa daya ako sang dulan akong igagaw. Sige, sige. Di na dong, mao na ko ipailay na si mo ba. Naog na diha ah. Init man diha. Oh, diri lang. Mao na siya. Mao na siya dong. Tarong ba? Lagi, mao na siya. Maulaw man ko. Ay, ayaw ka ulaw dong, dali na naog na dira ah. Ay, day, alit diri. Alit diri, mao day ako igagaw si Dodong. Mao na siya, day. Mao ni siya, day. Hi. Si Grace. Hello. Dodong. Dudong. Oh, mao ni Dodong siya. yung pangalan. Oh, mao ni ang Mao din itong imong ibirigol sa kuha. Mao ni. Maulaw man ko. Ayaw mo ka ulaw. Sige na, day. Yan baka na. Muna yung motor, day. Mao na yung motor, day. Ah, magkaligsik oy. Kani init ba pero murag kaligsik. Ah, man day. Dito na lang kuruta, day, okay, murag naay tabon. Ha? Asa? Dito, oh, dito na lang tara, magay tabon dito dong. Tara dong. Ah, sige. Wala lang mo. Sige, dong. Tingin ang motor dong. Okay ra diri na ko ni butang. Kang? Sige, diyan ang ibutang dong. Init man gud para dili maula initan ba. Gani dong. Diyan ang ibutang dong. Okay. Dali lang ha. Diya, diya. Tumba dong. Motor, day, wala yung problema. Sobra-sobra pa gani ni day gabi. Perting nindot ang motor. Ano karon ipakita ni sa inyo imong gusto nga talent, day. Sure ba? Sige, day. Kanta ba, kanta? Kanta. Mo gina kung gusto kanta gyud. Tahan ta na niya Ingnan do, day. Ingnan do kabalo ba, day? Sige, day, ingnan sa nako. Sige. Dong. Si Grace, mo kanta ka. Mukanta? Oo, mo kanta. Unsang kanta yang gusto? Unsa lang dong, basta nindot ha. Hindi na ako tugot na. Mabulilya ko. Okay na sa motor, mabulilya ko. Baka sa kanta dong ha. Kantahan ba dito ni? Kantahan dong. Asa lang diri lang sa tuwa? Ah, ay. Ingan siya ba nga? Kabalo kay direto man gud gani sa kuha. Yan siya nga. Di daw ka ganahan og bay motor. Actually, mura man pud niya akong motor. Pero napa ko isa sa balay. Mao niya akong gidalan kay danlog man gud kayo. And ni siya gusto po daw kay hinindot mo kanta. Yes, kanta. Kanta. Kabalo ka mo kanta? Kanta. Mao gyud ang hilig kay nako. Nang pwede pa sample. Sample. My life is better. My life is pure. I saw an angel. Pero, kuan ra ko na ha kanang teaser. Teaser? Tama ka na. Pero dili gid na mo akong kuan kay kasagaran gid akong ginakanta Tagalog. Tagalog mo gud akong ginakanta kay murag tagos puso bitaw. Di sa ta maghisgit anang sayaw. Di sa ta maghisgit anang sayaw. Hindi ko jud yan sayaw. Ayaw, day. Sabay na siya na dong. Kantay daw kog Tagalog. Tagalog. Kapag nakita ka, Eh, pwede ka nang ako kanang kusgan gamay. Kapag nakita ka, ako'y nahihiya. Kapag kausap ka, ako Ko'y namumula. Sabi ng puso ko, ako'y in love sa'yo. Sana ay mahalin mo rin ako. Okay na to? Or Oh, nindot gusto kayo. ka one more? Ah, pwede na pa one One more? more? Sige, one more daw eh. Nice na kay kag voice ka. One more? Sige, one more. Munat ko. Di ko kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin. Napakasakit na marinig na ayaw mo na sa akin. Hapdi at kirot ang dulot sa aking damdamin. Di ko na kayang mabuhay sa mundo kung mawawala ka sa piling ko. Wow. Pag ito, pag ganito yung guitar, pero how na kay ka? Wanay kuan Ah, amazing, nindot, nindot. Sakto kay ikaw. Kuha gid. Ah, unsa pa di ay unsa pa mga One, kini ano ba, sayaw. Sayaw? Kabalo kang sayaw. Oh, sa gway tungtong. Bisag way tugtog. Musayaw ko, bisan pag ako'y mukanta, kantahan pa nako. Ako pa'y mukanta, ako pa'y musayaw. Eh. With action. Sige daw, be, pakita daw ko, be. Pakaulawi atong kaliwat dong. Ang gani no. Sige daw, Karon na. sample daw. Musugod ako. Sige, sagod na. Tayo'y mag-indakan, makigalaw sa tugtugan, galawing baywang kaliwa't kanan. Narito na buong mundo, magandang na. Ang paborito ng buong mundo. Kendeng kendeng, paborito ng lola ko. Kendeng kendeng, kendeng kendeng, lahat tayo. Oh, grabe day. Akong gi-expect ba nga kuan? Mas di sobra pa man akong gipangita sa iya. Grabe, how does imong rito day uy? Ug nung akong giingon sa imong day no kay kabalo jud ko sa imong taste. Na mabuhi jud ka ana day kay bisag asa jud na ang mulaag day. Na ikaw na lang jud mo surrender ana day. Aray uy, tinuod ka. Manguyab ka na nako day. Himuon ba day to niya day kung di siya manguyab nimo? Diha na padulong day. Ilang day ako siyang ingnon nga pasado siya sa imuha. Siguro unyang gabi eh, nana kay ka late night talk day unya. Basing ugma guro day makalaag-laag na mo. Sige day, ingna daw, try daw day. Sige, Ganahan day. man ko sa iya uy, kay indot kay bongga kay day. Kabalo na jud ko sa imong taste day, labi na sa motor pa lang ga idaan pag kuan niya ganyan nasilaw na ka. Sobra na kay motor Gani niya, day, sige day, ingon ako siya. Sige day, try Sige, day. sige. Dong, pasado kay ka dong. Karon ba? Lagi dong, pasado kay ka. Karon dong, yatod siya pag uli. Ingon ako siya dong. Nasa ilahan. Kana dito naman sa babaw dong. Ay, murag ka nang naitindahan diya. O kana ka diha dong. Yatod na lang siya Sige diha. daw, Ingon ako. kung ba siya? Ingon ako dong. Sige daw. Day, Ano day? unsa na? Pag uli nimo ba? Ingon ipahatod di ka. Karon? O karon day, kay para safety pud ka day para makasakay pud ka siyang motor. Ah, sige day, kana ganahan ko day. Ingna daw day. Sige, sige day. Sige daw, musugot ba ingna daw? Sige, niingon pud siya day kung musugot ka day. Ah, musugot ko ko'y problema day. Sige day. Kana paganahan ko ana day. Sige day. Magpahatod na daw siya dong. Hmm? Magpahatod na daw siya. Oh, Sure ka? siya. Oh, sure. Ay, sige, tara. Ay, Ang pingi biya na dong ha? Ang pingi baya ha? balik na to, ha? Oh, balik, balik dayon dong. Ang pingi dong ha? Sige, wait.